Usa ka container van ang nahulog sa pangpang sa Magpet, Cotabato. Driver niini patay. Ani ang detalye. Maayong pagkahayang niining 6-wheeler container van sa usa ka gamay nga sapahuman mahulog sa pampang sa barangay Basak, Magpet, Cotabato Lunes sa kadlawon. Dead on the spot ang driver niini. Human maipit matud pa ang lawas sulod sa sakyanan. Samtang nakaangkon sab og samad sa lawas ang pahinante nga gilayong ipatambalan sa ospital. Sumala sa Magpet Municipal Police Station ang maong sakyanan. Dunay kargang mga saging. Nakatagdak kining ibiyay gikan sa barangay Temporan padulong sa palengke sa barangay Basak diyang nawad-an matud pa og kontrol ang driver sa sakyanan ug midiretso sa pangpang. Accordingly sa finance po, no, nawalan daw po sila ng brake. Then nawalan sila ng control, then nahulog po sa creek. Hinuon gilayong gitagad sa kabanay ang patayng lawas sa driver. Mipasalig sab matud pa ang tag-iya sa sakyanan nga magpaabot og hinabang sa kabanay sa biktima. Pahimangno sa kapulisan sa mga driver nga mag-igmat sa pagmaneho aron malikay sa disgrasya. Reminders na lang din po siguro sa mga drivers natin, no, na dumadaan po dyan sa may barangay Basak. Kailangan po natin ng konting ingat kasi medyo matarik o malalalim po yung mga creek. Efren Mamak, 1 Mindanao.